Hello, hello, hello. Maayong buntag kanatong tanan. Ani anasad ang inyong higala o galagad nga si Teacher Michelle. So, welcome, no? Welcome gyud natong tanan. Okay. So, ani anasad ko karon para magpahigayon og usa ka video tutorial. Apan sa dili pa ta magsugod sa maong video tutorial, mamalihog unta ko muhangyo ko kaninyo nga i-click ninyo ang subscribe button sa ako ang YouTube channel mao ang nakapangalan nga Teacher Michelle. Aduna po ko'y Facebook page nga naapod sa maong pangalan gihapon nga si Teacher Michelle. Okay? Daghang salamat. Pero padayon na ta. Ang atong video tutorial kabahin sa unsaon pag-online enrollment gamit ang DepEd website. Okay? Sigurado ko daghang mga ginikanan karon ang nangita sa maong video tutorial. Morning ako juning dimugna kay for sure daghang mga ginikanan gid ang nanginahanglan ni ini. Right? Painumdum lang po ni ako nga ang kaning ako ang video tutorial nga online enrollment para ra kini sa sakop sa Cebu City Public Schools, no? Ang sa probinsya nga public schools naapod sila ilang kaugalingong pamaagi sa enrollment, no? Kaning as far as this is concerned, kani nisakop lang ni siya sa Cebu City Public Schools. Okay? Kabahin po sa ato ang pribado nga eskwelahan, aduna po sila ilang kaugalingong pamaagi, no? Pangutan-on lang gid nato sila. So, mga higala, unsa naman? Andam na ba mo? Okay. So, I think andam na gud kaya to ang mga ginikanan karon nga viewers no nga mo tan-aw ani atong video tutorial. So, dili na nako dugayon pa. Pabuta ko ninyo, mo balik ra ko. Bye-bye. Hello, hello, hello. Maayong buntag kanatong tanan. Ani anasad ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Okay? So, nagimo na po puglaing video tutorial, no? Para ni siya sa katong para ni siya sa katong mga naggamit o cellphone sa pag-online enrollment. Okay? Kay sigurado man jud ko nga naagyod pipila ninyong mga higala karon nga ginikanan nga ako mga viewers, no, nga possibly wala mo yung mga laptop or computer sa balay maong ang inyong harang cellphone inyong gamit, no? So dili na nato dugayon, no? Ang atong application nga gamiton mao ang Google Chrome. Apan, palihog lang ko day mga higala, reminders lang naay galihok nga araw, no? Sunda lang ninyo para mo magiyahan sa atong kinahanglang tuplokon o asa ta mo tuplok, okay? So guide ni nato. So, sama sa kong giingon, kung wala mo'y Google Chrome, okay ra kaayo. Basta ang importante na alam mo'y pamaagi nga maka-intrada mo o internet or makagamit mo internet. So, sa akong kaso, naamang ko'y Google Chrome, so akong gamiton akong Google Chrome. Okay? Karon, unsay sunod buhaton kung nanakay or nakasulod na ka sa internet, atong i-enter ang website sa DepEd. So, ang website mao kini DepEd cebuscity.com. Okay? So, balikon ako ang atong website nga sudlon www.depedcebucity.com. Okay. Sunod, ato ding i-click ang Go. So, mahuman ta og click sa Go. Ato lang paabuto, no? Nag-loading pa siya sa kinini ang website niya. So, patience lang gyud ta karon mga higala kay medyo struggle is real gyud ni ato ang internet connection, no?
Sige, paabuton lang yun nato sa makagiyon. Okay. So, ano yan nakakaroon sa website, no? So, mo ni ang forma sa website sa DepEd. Okay? Asa dita mo adto sunod. So, arita aning nay menu. Okay? Ang menu makita na to sa tuo nga dapit sa ibabaw sa ato ang screen. Okay? Ato nang tuplokon. Inigtuplok na to sa menu mga higala. So mao ni atong makita inig tuplok sa menu. So mo nino daghan siya ka pilian. Atong subayon no asa ani ang atong adtuon gyud. Okay, magsubay tagikan sa sinugdanan. So mo ni siya nay home, about, K-12, resources, online enrollment, procurement, tracking system, and contact us. So asa man nita musud ani? So obviously arita aning na ay online enrollment. Okay, ato kuno nang tuplokon. Okay, once matuplok na nato, nung paabuton ha kay medyo galoding pagamay ang atong internet, no? So once matuplok na nato, na ay tulo kapilianan actually inigawas ani. So mao ni akong giingon nga tulo kapilianan no na aning elementary schools, secondary schools. So ang nasakop sa secondary schools mao ni ang junior high school or JHS o senior high school mao ang SHS. Okay, then sunod na yun ang integrated schools. So ang akong himuog example karong buntaga mao ang elementary school. So ato nang tuplokon. Mao man tagtuplok ana automatic na himo gawas nga pilianan diri. Kung nakabantay mo naka-alphabetical ang arrangement ani. Unsay bot pasabot sa alphabetical teacher? Bot pasabot ana ning subay na siya sa alphabet. So nag-abakada na siya. No? Subay sa ang pangalan sa eskwelahan, bakada o padayon pa. Okay? So, kani sayon ra ni ang pagpangita sa atong eskwelahan. Ang atong pangitaon ang pangalan sa eskwelahan nga nagsugod sa letrang L, no? Para sa Labangon Elementary School. Okay. So, asa man na nato makitaan? Puto Braman sa Careta Elementary School ang unang pahina. So atong sundon, atong ablihan ang sunod nga pahina, no? Unsaon man na pag-abli? Kung nakabantay mo sa kinaubsang parte na ay gibutang diha nga word nga next. Okay? Naipulong diha nga next. Ato nang ituplok na nga pulong. Okay? Mao man tagtuplok ana, nanata sa sunod nga pahina, no? Ato na po dayong pangitaon ang letrang L ug asa na sila nagtapok. Okay, so naa na diri. Ato dayong pangitaon ang Labangon Elementary School which is nara si Labangon Elementary School or Labangon ES. Okay? Unsa may sunod buhaton teacher? Okay, kung kabantay mo naa sa tuo nga dapit sa gikan sa pangalan sa atong eskwelahan na ay click here to enroll. Sige, so ato kuno nang tuplokon. Okay. So karon nga natuplok na nato ni. Okay? So sa di pa nita mag tubag no. Sa di pa nato tubagon ang mga rather sa di pa nato tubagon ang form nato na ay mga gagmayng pahimangno ang DepEd. So, sige, ato ning subayo, no? Pagasubayo ni nato. So, mo ni ang pahimangno. Number 1. So, ako usa ning basahon sa in English, unya ako na pong isalin sa Binisaya. Okay? Number 1. This enrollment survey shall be answered by the parent or guardian of the learner. Okay? So, kinahanglan ko, no, kaning enrollment o survey form na inyuhang tubagon sa karon
no? Kinahanglan ang ginikanan or ang legal guardian nga gibinlan sa ginikanan mauray mo tubag ani nga mga pangutana. Ha? Take note also, mga ginikanan kasabot ko nga naagyud ni nga problema, no, labi na katong mga naglisod yun og gamit or di ba ron kabaw pa kaayo mo gamit sa ing-aning pamaagi nga murag lisod pa gyud para ninyo, pwede kaayo mo manampit, no, either sa inyong silingan, inyong parente nga motabang ninyo kung unsay tuplokon, no? Pero dili pud pwede nga pananglitan ang pangalan sa inyong silingan si Maria, moingon mo nga, Maria, naa diri ang papili sa ako ang anak, ikaw na i-enroll niya, mulakaw dayon mo, ayaw. Kinahanglan kung si Maria gani inyong patuplokon diri, naa mo sa tupad ni Maria, o? Or sa kung kinsa man ang inyong gisuko, naagid mo sa tupad. Kay para pud masinati ninyo nga, wa ba giukos-ukos ang pagtuplok or wa ba ka nasayop ang iyang gientrada nga detalye sa inyong anak. Okay? Para na po ni sa kayuhan ninyo. Number 2, please read the questions carefully and fill in all applicable spaces and write your answers legibly in capital letters. Items that does not or items not applicable, write N/A. Okay. So unsay pasabot ani? Kinahanglan di kuno kung kita mo tubag kuno sa ato ang enrollment and survey form, kinahanglan naka-capital letter na ang ato ang setup, no? So kung naka-computer mo, kinahanglan naka-caps lock. Kung naka-cellphone mo, kailangan inyong ituplok daan diri nga capital letter tanan inituplok ninyo sa mga letra. Okay? Kay kung di maguna ninyo buhaton, gagmay nga letra inyong gituplok diha, inig next ninyo, dili mo next ang page. Ngano man, wa man ka nisunod sa instructions. Okay? So, mo na siya. Unya, kung naay mga pangutana, no? Naay mga pangutana din ha nga para ninyo wala baron mo ikatubag, wa mo kahibaw ug unsay tubag. Kinahanglan mga higala, ayaw yama tumui og answer, no? Ayaw ka bala ka anak kay pwede ra kay na ninyong butangan og NA. Ha? Letter N/A. Wala na inyong isuwat. Sunod, number 3. For questions or clarifications, please ask for assistance of your teacher or person in charge. Okay, so kanang kung naa ko na mo gikalibgan or kinahanglang klaruho, no, sa maong enrollment form, pwede ra kayo mo kining chat baron or kung naa baron may contact, no, sa inyong mga maestra, pwede mo contact nila or kung naba mo'y nailhan na in charge ani nga pwede ninyong tuulon. Okay? Sige. So, ato na dayon i-click ang next para makita ta sa form. Okay, so muna dayon ni ang form. No? Muna dayon ni ang forma sa form nato. So, ang una natong tubagon kay grade level and school information. Okay? So, diri no, A1. Diri sa tauna sa A1. So, ang pangutana sa A1, school year. Unsa kunong tuiga mo sulod ang inyong bata. So, expected, no, nga karong tuiga, which is 2020 to 2021. So, asam na nato makitaan. Kung nabantayan ninyo na ay arrow diri, no, sa kilid, nga ay araw diha nga nag tudlo paubos. So muna ato i-click. I-click na to, makita ni nato dayon 2020 to 2021. Ato dayon ang tuplokon. Okay. So muna na, no. Sunod, A2. Check the appropriate boxes only. So butngi kuno og saktong tubag, no? Ug asa gid kuno ang sakto nga tubag. Karon,
ang pangutana diri bahin sa ato ang LRN. So ang katong mga wala na sayod ug unsa dining LRN teacher? Kaning LRN mga pinalanggang ginikanan, diha na ninyo makit-an sa pinakaatubangan sa inyong or sa report card sa inyong anak. Karon, nakasabot man ko nga nibuto ang COVID-19 tunong sa Marso nga ting graduar, ting hatag unta sa mga report cards apan wala mahatag tungod sa COVID-19. So masabtan ra gyud na mo diri sa DepEd kung wala pa mo'y mahatag nga LRN. Pwede ra kay ninyo mabutang or mapili ang no LRN. Okay? Sunod. A3, no? Returning or balik-aral. Okay? Returning or balik-aral. Unsay buot pasabot aning returning or balik-aral teacher? Ang buot pasabot ani mga higala kay sa pag-identify lang nino kamo man joy mas nasayod kay kanang unsa inyong bata pagka miaging tuig nakapasar ba siya? Kay kung nakapasar siya dili siya balik-aral. Pero kung wala siya kapasar, balik-aral siya. Okay? So, ato lang ning i-assume no nga dili ni siya balik-aral. So, ato ituklok ang no. Okay? Sunod, ari na po ta sa A4. Grade level to enroll. Unsa kunong graduha nga inyong i-enroll ang inyong anak. Okay? So, atong butangag example since grade 1 teacher man ko, atong i-assume nga grade 1 ang ato ang i-enroll. No? So, ayaw dyan kalimti. Kada mong mangita tagtubag, ato na yun yung tuplokon ni araw, no? Kaning araw nga nagtudlo paubos. Mura yun na atong tuplokon mga higala para ta makakita sa ato ang dapat pilian. Okay. Sunod, A5. Last grade level completed. Unsa kuno'y grado nga natapos na sa inyong anak. So mga higala, kung inyong i-enroll o grade 1 ang inyong anak, bot pasabot nakahuman siya o kinder. Okay? Sige. Sunod, A6 or last school year completed. Okay? Unsa kunong tuiga na tapos sa inyong bata ang kinder. Okay? Unsa kunong tuiga na tapos sa inyong bata ang kinder. So, expected po ni siya pag miaging tuig, no? 2019-2020. So, mo na tong pilion. Okay? Ako lang ning i-share. Kay ako po sa una, sa pagmiagay na kong grade 1 teacher, nakasulay ko nga na ako'y estudyante, no? Nga tangkod, nakalaktaw og usa ka tuig. No? Kay siguro sa kalisod pod, usa pa siya nakabalik og eskwela. So, atong i-example ana nga sitwasyon, no? Kay basig kamo, naamoy ana nga sitwasyon, at least matubag ang inyong pangutana. So, for example, ang inyong bata, ni graduate pag 2017-2018. Okay? Kunya, nilaktaw siya. Wala siya kaskwela 2018 pagkahuman nag-graduate. Dili na dayon nakabalik og eskwela pag 2019. Okay? So, kung ana gani ang kaso ninyo sa akong mga viewers karon, kung mao gani na ang nahitabo ninyo, ang inyong subayon nga tuig kanus-an ning graduar ang inyong bata sa kinder. Okay? Mao gyud na inyong subayon. Okay. So sige, so ato lang ning i-assume nga ning subay gyud ning bataan, no? So ato lang ning subayon 2019-2020. Okay? I hope na klaro ta aning dapita diri, no? Sunod, A7. Last school year or last school attended or school ID. Okay. Unsa di ang school ID nato, teacher? Oh, sa kadtong mga mo enroll og labangon,
pwede din ninyong picturean ang video, no? Ang ato ang school ID mao ang 119886. Sige, so tagaan ta mo og pipila ka segundo para picturean ang maong school ID. Okay. Sige. So, pero pananglitan gani, no? Ang last school attended buot pasabot ani mga higala unsay eskwelahan pagmiagi anang bataa nga iyang gigraduatean sa kinder. So kung diri ra gyapon sa Labangon, kato nga kani nga school ID ang inyong ibutang 119886. Apan kung gikan siya sa laing eskwelahan, grabe, paugas akong tutunlan. Sige, istorya. Sensya kayo mga higala, ha? Okay, so A7 sa last school attended, no? So, o kung galing gikan siya sa laing eskwelahan, dili siya gikan sa Labangon, umutang talang gikan baron siya Guadalupe. Kuman wala mo kahibaw asa ang school ID or unsa ang school ID sa Guadalupe, pwede ra kayo na ninyo ibutang ang pangan sa eskwelahan. Okay, so ayaw kalimti, kailangan nakakapital ang mga litra. So Guadalupe Elementary School. Ana lang, kung wala mo kahibaw unsay school ID, pwede ra gyud ang pangan ang inyong isuwat. Okay? Okay. Sige, so nag-assume man ta nga gikan ni siya og kuan Labangon Elementary School. So Labangon Elementary School nga school ID atong ibutang. Okay, hinaton ta klaro na nin diring dapita, ha? Sunod, A8 school address. Okay, unsa di at ang school address sa atong eskwelahan sa Labangon, teacher? Kaya again, tagaan gapon mo higayon nako nga inyo ning mapicturean sa inyong cellphone. So, Katipunan Street, Labangon, Cebu City. Okay. So, muna siya ang school address, no? O kung galing lain ni nga eskwelahan, dili ni siya sa Labangon. Okay, I hope naka-take na mo picture. O kung galing dili ni sa Labangon Elementary School, apan wala mo kayo kasayod kung unsa jud ang address. Again, kung nakinumdum mo sa reminder, so mapata nagsugod og answer, kung nakani mo pangutanan diri nga dili ninyo matubag, mutangan lang na ninyo og N/A. Okay? Sige. So since kabaw man ta, so atong isuwat, no? Katipunan Street, Labangon, Cebu City. Okay. Muna na, no? Sige, so naglaro na taning sa school address, no? Sunod, A9 school type. Unsa kuno ni klase nga eskwelahan ang inyohang ang gigraduatean niya pagka kinder? Publiko ba ni nga eskwelahan or public or pribado ba ni siya? So since ang Labangon Elementary School publiko, so atong i-click ang public. Okay? In some cases, labi na sa atong mga viewers, no? Kung uban gani ninyo gikan sa private school inyong gibalhin diri sa public, pwede ra gyud kayo ninyong pilion ang private kung nasakop mo sa private, no? Apan ang atong example karon example man sa private, sa public rather. Okay, so I hope klaro na to sa A9. So isuwag na to diri sa A10. A10 school to enroll in. So asa din kuno ninyo i-enroll ang bata, no? Kung kaganiha
ganiha na kinumdum mo atong gipangita ang pangalan sa eskwelahan nga atong gustong enrollan, di ba? So automatic po di na ta kailangan mo mangita ani diri. So inigtuplok na to aning arrow down, automatic mo gawas dayon to atong eskwelahan nga gipili. So mo ni siya SD4 South District 4 Labangon Elementary School 119886. Okay? So ato ra nang tuplokon. Automatic na siya dayon. Okay? Sunod, A11. School address to enroll in. Okay. Once again, same ra gyapon, no? Katipunan Street, Labangon, Cebu City. O ra gyapon. Unya, kanang ug kung galibog gyapon mo ug unsay school address gani sa inyuhang eskwelahan nga inyuhang enrollan nga eskwelahan, galibog pa gani gyapon mo sa address, sama sa kung gitugon kaganiha, kung naamoy gikalibgan or wa mo kibaw unsay tubag, ang inyong i-answer kay N/A. Okay? Ayaw lisod-lisura inyong kalkulingon. Katipunan, atong isuwat balik ha. Street, Ops, Labangon, Cebu. Alright. Sige. So kung nahuman na tag-answer ani nga pahina, ato na dayon i-click or ato na dayon i-click ang next. Okay? Tara si next, no? Ato i-click na. Once maklik na si next, na napunta sa second page, no? Letter B napunta. So, student information na sa ni. Okay, informasyon sa inyong anak. Sige, dito magsugod sa B1. PSA birth certificate. No? If available upon enrollment. Karon, nakasabot ko kung diri lang sa sakop sa Labangon Elementary School, and I assume mo sa lain po sigurong eskwelahan basta kay kutob sa public school diri sa Cebu City, for sure ning sunod mo atong early enrollment, no? So ang katong mga naka-early enrollment mo yapon mo enroll lang yapon tagbalik. Wala ko nasayod no unsay instructions kaha sa ubang eskwelahan, pero as far as Labangon Elementary School is concerned, no? Ang among requirement or ang requirement sa ato ang principal is kinahanglan mo enroll ta og balik gamit ang kaning online enrollment. Okay? Bisan pa kung nakapa-enroll na mo pag early enrollment sa grade 1. Ha? Grade 1 o uban pang mga grado nga na early enrollment ninyo. Okay? Ayaw ka balaka sa inyong papilis, kay kung nakahatag na gani mo sa inyong papilis sa maaning NSO, pwede na mong dili mo otro og hatag. Okay? Pero sa katong wala pa nakapa-enroll pag yun, so mo ni siya, no? First time na to. Sige. So, kaning sa PSA birth certificate number, kung nasayra ninyo ang babaw nga dapit sa inyuhang sa NSO sa inyuhang bata, babaw o tuo nga dapit na ay registry number diha, mo na siya ang atuang certificate number mo na inyuhang ibutang diri, no? So ibuta ang kasagara nga numero anino or combination sa numero. Ako lang mo example ang ako So N4-1865, no? Kamo na siya ang ato ang PSA birth certificate number. So kung unsay number diya sa babaw mo na inyo ibutang diha. Okay? Sunod, B2, Learner Reference Unit. Learner Reference Number or LRN. Again, sama sa akong giingon ninyo, no? Nga nakasabot gyud mi sa DepEd nga naiuban gyud sa mga bata nga wa pa nakadawat sa ilang report card,
busa wala pa pud mo'y makita nga LRN. Okay? So ayaw sa gyud mo kabalaka ana. Unsa day buhaton teacher kung wala may LRN? Blangkuhan lang na ninyo. Ayaw nag-ansiri. Okay? Di po na ninyo butangag NA. Ngano man, ang iyang gipangayo diri kay numero. Na kung imo ning butangan og litra, dili na siya modawat. See, nag-error siya. So, mas maayo ato na siyang blangkuhan. Okay? Sige. Sunod. Kari na po sa B3. Last name. Ambot pasabot sa last name, apelyido. Okay? So, akong i-example, ang akong pangalan lang diri ha, kunuhay akong gi-enroll, akong kapulingon. Tita Luna. Okay, sunod. B4. First name. Kung sa kuno akong pangalan. Michelle. Oops. Michelle Joyce. Okay. So, ayun kalimti yun yung kapital tanan ha. Okay, karon. Kasabot yung kuno naagi ubang mga ginikanan nga mupangan yung taon og dating taasa sa ilang mga bata. So kung pananglitan gani ang pangalan sa inyong bata, Michelle, Joyce, Moana, Chiona, Faye. O butang talag mo na yung pangalan sa imong anak, komplituha. Ayaw putla. Ha? Komplituha gyud. So sa akong kaso, Michelle Joyce man ko, yan nato tason. Okay? Sunod. Middle name. Ayaw ang initial ang ibutang ha, ang kompleto gyud niya nga name. So akong middle name kay Go. No? Sige. So padayon ta B6 extension name. Kani maagad or magdepende ra gini mga higala kung ang inyong anak na abay junior sa katapusan, the first, the second, the third, the fifth, and so on. Kung wala gani, ato rang pangitaon or tuploko nato si NA. Kung wala gani ing ani ang katapusan sa pangalan sa inyong bata, ituplok lang ninyo ang NA. Okay? Sige, sunod. B7. Date of birth. So magsugod ta sa buwan, kuman sa adlaw, dayon sa tuig. Okay? Akong i-example lang ako Ang buwan sa kuha, Agosto man, so 08. Sunod, ang adlaw na kong natawhan, 26. Sunod, okay, so dili na ko sundon ang 1990 kay lipog na sila nganong 30 na ako enroll sa grade 1. So, ang atong buhaton, ato ning i-alter gamay no, sa atong i-alter 2013. Okay, so kunuhay, ang akong age, muning naa sa B8, kunuhay city anyos na ko. No? Sunod, sex or gender. Unsa man na imong anak? Babae ba or male? Or lalaki, lalaki ba or male? Or babae ba, female? So, since ako man kagalingon akong gi-example, mo click ko sa female. Okay. Sunod, number 10. Belonging to any indigenous people or IP, community or indigenous cultural community. So, kung nasakop kuno mo aning mga indigenous people, sa inyong ituplok ang yes. Apan kung wala gani, ituplok lang ninyo ang no. Okay? Sa akong kaso, man ko'y labot ani, so no. So, konektado ra niha si B10 o si B11, konektado lang ni sila. Ang pangutana ni B11, if no, click NA. If yes, please specify. Okay, since no man akong gitubag, ako rang pangitaon si NA. Nara si NA. Okay, kung yes ganito inang gitubag diya sa babaw, mupili ra mo ani asa aning duha. Okay? Okay. Sunod, B12. Mother tongue. Unsa dining mother tongue, teacher? Mo ni siya ang lingwaheng namat-an sa inyong anak. Ha? Unsa may lingwaheng namat-an sa inyong anak? So mo ni siya na ay Cebuano, kung Cebuano ba inyong ginagamit or Binisaya ba inyong ginagamit sa balay or nagtinagalog ba mo sa balay?
Unya, kung naagani mo ilaing lingwahe nga ginasulti sa balay, samaan ng Chabacano baron, or Waray, or Ilonggo, nga wala man nakaspecify dire, inyo lang ipili ang others. No? Apan kung magbinisaya ra mo, kanirang Cebuano inyong pilion. Okay. Sunod, B13 or religion. So, inigtuplok ninyo sa arrow down, makita dayon na ninyo no, ang pipila ka nakalista nga relihiyon na to. So, mo ni siya ang Bible Baptist Church, Iglesia ni Cristo, Islam, o Roman Catholic, o Seventh-day Adventist. Karon, kung naaga ni diri relihiyon nga or naabaroy relihiyon ninyo nga wala na lista diri, inyo lang ituplok ang others. No? Apan ako, usamang ko ka Roman Catholic, so mo-click ko aning Roman Catholic. Okay. Sunod, B14. Does the learner have special needs? For learners with special education needs? Okay. So, kani, medyo taas-taas akong explicar aniha, kay ato bining klarohon, kay dili ni pwede na to tumuan og answer. Karon, unsa may bot pasabot ani? Kani, i-verify lang ni nato kung ang inyong bata naa ba siya special needs, like autism ba siya, Down syndrome ba siya, hearing impaired or dili baron siya kadungog, or visual impaired, di baron kay siya kakita, ana ba? Pero dili po ta dayon mo ingon nga, o teacher, tanaw na ko, teacher, mo man ni akong anak. No, dili ha. Kinahanglan na ay nakasuporta ni anak nga medical certificate, no, gikan sa espesyalista gyud nga doktor nga mo gyud nagpamatuod no, mo na ang kondisyon sa inyong anak. Okay? Otherwise, kung wala gani, pwede na mo motuplok og no. Okay? Next, kanina yung B15. So, konektado ra nino. Kung yes, gani ang imuhang gitubag sa B14, inyo dahil ko nung i-type dire kung unsa na nga kondisyon. Apaning click man ta og no. So, ato rang butangan og N/A. Okay? Mo gyapon, konektado gyapon ni siya no sa bahin aning sa special education. B16, do you have any assistive technology devices available at home? O, naaba ko no kay available nga assistive technology. So, kung yes to imong gitubag diri, no, nabaron mo'y pagtabang baron sa mga buta mo ni siya ang braille, no, screen reader, uban pa. Apan kung niingon kag no, so no ra gyapon ang imong tubag diri. Okay? Sunod, P17. If yes, please specify. Again, ingon man ta og no diri, so ato ra ning butangan og N/A. Okay? Sunod, mao na dayon ni ang B18. Address or house number or street. Okay, kani palihog lang po yun ko, fill up yun ani no. So, ang ako himong example, ang ako lang. So, phase 1, block 3, lot 8, Brook Ridge, subdivision, Dr. Pablo U. Abelia Street. Kaya diha na kukutob. Kaya hantod raman sa street iyang gipangita. Sunod, B19, barangay. Okay, so kani akong address na sakop man ko sa Labangon. So ako rin butangan diri Labangon. No? Sunod, B20. No, city or municipality. So nasakop man ta sa Cebu. So Cebu atong ibutang. Sunod, B20. B21 de, province. So nasakop gyapon ta sa province of Cebu. Okay.
So mo ni siya ang katapusan nga tubagonon ani nga pahina. Mao man tag-answer ani, mo click na buta balik og next. Okay, na to sa ikatulo no? Parent or guardian information. So go din nato ang C1. Father's full name. So unsa di ang arrangement sa pangalan nato atong pag-entrada sa pangalan. So mao kani ang surname. Unsa man ang surname? Apelyido. Human sa apelyido ang pangalan, human dayon ang middle name. Okay. So nga kung i-example diri ang pangalan sa akong amahan no. Go kama Maximo kama ko. Okay? So, family name, sunod first name, sunod middle name. Okay? Sunod. Unsa kuno ang highest educational attainment? Unsa may pasabot ani? Pinakataas nga natapos sa inyong papa, no? Or sa amahan sa bata. So ato ni ituplok ning arrow down. So mo ni ang pipila ka pilianan. So elementary graduate, kung naka-graduate ba kag elementary, high school graduate, vocational or TESDA graduate, college level, but pasabot wala nakagraduar og college pero nakatungtong lang, no? Putangtag na putol baron mo hantod second year college. Ana, mo nay but pasabot sa college level. No, sunod kay college graduate, sunod kay master's or doctorate degree. Dayon, did not attend school. So, ang ako lang ituplok diri kay college graduate. So, again ha, depende ra gyud og asa ani ang mo-applikar ninyo. No? Sunod, C3, employment status. Unsa man ning employment status? Unsa kuno estado sa panarbaho sa amahan sa bata. Oh. Unsa man ni siya? Full-time ba? No? Full-time siyang trabaho, part-time siyang trabaho, or self-employed. Unsa may pasabot ani? Naay negosyo sa balay or nabaroy negosyo asa ba nga negosyo gaabli, no? Or nawad-an, unemployed, nawad-an og trabaho due to ECQ, no? Or wala lang gyud nagtrabaho. Karon unsa rin ning other teacher? So mo click ta aning other, kinlabi na karon tungod sa COVID-19 nag-book na ang ubang mga kumpanya o kaning gitawag og work from home, no? Nagtrabaho ka sulod sa balay, no? If nga na gani ang kaso, pwede mong mo-click aning others, then i-type dining work from home. Okay? Apan kung wala man sad gani, ang atong ituplok ani full-time akong pilion. Okay? Once again, pilian ninyo diri og asay muhaom or mo-aplikar kaninyo. Sunod, C4. So, unsa man ning C4? Konektado ra ni siya sa C3, no? Kay kung galing ning click mo sa others diri sa C3, no? Nga ni-type mo diha work from home, ngayon tag yes. Apan kung wala ta ni pili og work from home, so mo click lang tag mo. Okay? Sige. So padayon ta C5. Contact numbers. So kani mga higala, pasabton ta mo ha mga pinalanggang ginikanan. Palihog lang i-entrada gyud ang sakto ug tiunay ninyong contact number. Kaniya pasabton ta mo nganong importante na ni. Kaning pagsulod nato karong eskwelera, distant learning ang atong posibleng maatubang. Unsa din ang distant learning, teacher? Buot pasabot, naay panahon nga either wala ni face-to-face contact or gamay ra kayong oras nga mag-inatubangay mi sa imuhang anak o kasagara sa iyang pagkat-on naatanan sa balay mahitabo. So unsa may pasabot ani? Kamo nga mga ginikanan o kinsa pa nang
mga adult or kauban sa balay ang makatabang sa bata. Moning importante ang contact number para kamo makontak namong mga maestra permente ug magiyahan mo namo ug unsay hanay nga pagtudlo. O sige ma'am, nihatag ko dihag libro no, o ablihan ni nga page ma'am, kani mo ipabasa-basa sa inyong bata, ana ba? Muna example nga mahitabo nga sitwasyon nato, no? Sige. So nakasabot na tano unsa kabugat ang rason nganong kinahanglan kitang mohatag sa atoang contact number. So akong example lang akong contact number, no? So pwede ra kayo kini cellphone number or telephone number, usag asa ra. Sunod, C6. Mother's maiden name. Okay, kaniha, klaruho na to. Unsa din yung maiden name, teacher? Ang maiden name, mga higala, mao kaniyang gapasabot sa ang pangan sa inahan sa bata sa pagkadaga niya. No? Sa pagkadaga. So, ako lang yung example, no? Ang pangalan sa ako ang mama sa pagkadaga. So, mao na ang Nazareno, Rosalina, Mario. Okay. So, muna nino. Nazareno, apelido, Rosalina, pangalan, Mario, middle name. No? Okay. Sunod, familiar, no? Mo gyapon atong gitubag atong nangutana pud bahin sa amahan. Kani karon inahan na pud. So, mo ra gyapon, mo pili ra gyapon ta og asay mo aplikar sa atoang pinakataas nga naapkabot nato nga sa atong edukasyon. So, akong pilion ang college graduate. C8, mother's employment status. So, mora gyapon ni sama sa kung i-explicar kaganihan, no? Full-time ba, part-time ba, self-employed or nabay negosyo, unemployed or natangtangan og trabaho tungod sa ECQ, or wala lang gyud nagtrabaho. Dayon ang others para ni siya sa work from home. So, mapili lang kung aning full-time gyapon. C9, working from home due to ECQ. Kung nag-work from home, yes. Kung wala nag-work from home, no. No? Sunod, C10, mother's contact numbers. Matanti lang gyapon nino. Hataga lang gyud ninyo ang inyong contact numbers ani para dali ra gyud taon mong makontak number. Okay. So karon mo na ni ang kinatapusan sa ato ang pahina diri. Mahuman tag answer ani, ato na pang i-click ang next. Okay. So niya na ta karon sa kinatapusang parte sa ato ang pahina, no? Mahuman ani, pwede na ni natong masubmitar ang ato ang enrollment and survey form. So kaning katapusan dapat actually mo na ni dapita ang survey form, no? Sa letter D, household capacity and access to distance learning. So kani nga survey mga higala kung ginikanan, mao ni ang pag-identify nato, no, kung unsay mga appliances or devices kaya sa inyong panimalay nga pwede ninyong magamit para makap-on gyapon ang inyong bata. Okay? D1. Magsugod sa D1. How does your child go to school? So, kung pananglitan gani, kinahanglan tang muadto kuno sa eskwelahan, unsa may pamaagi ninyo nga makaadto mo sa eskwelahan? Pamaagi ba sa walking or lakaw? Pamaagi ba sa public commute or mag-jeepney ba ron? Ano, pampubliko nga kuan ba? Sakyanan. No, mag-jeepney ba, maghabal-habal ba, mag-tricycle ba, tricycle, o unsa pa na diha. No?
Or kung naabaron mo'y kagalingon ninyong motor or sakyanan, nga mo'y maghatod kuha sa inyong bata, no? Dayon school service. So ang school service dili pa kay nimo apply although wala pa hinuoy. Okay, inong tagamay ito may keyboard na to pa nagitala. Okay. So ang kaning school service, no, di pa ta kay bawo kung ma-apply ba ni nato although wala pa man gyoy further instructions anino o naa pa. So ato lang sang i-focus kanilang sang tulo, no? Maglakaw ra bata, mag-commute ra bata, or nabatay kaguling sa sakyanan. Okay? Kung pananglitan gani ang inyong sitwasyon ay panahon maglakaw mo, no? Manglakaw mo na panahon magsakay baron mong jeepney o napoy laing adlaw nga magsakay mo sa inyong magaling sakyanan. So pwede ra pod ka nang tuluin ng Pilipon. Okay? Sunod, D2. Kani. Ang D2 medyo kailangan kita maminaw aniha para dili kay ta maglibog sa atong kuan ani tuplokonon. So D2, how many of your household member including the enrollee are studying in school year 2020-2021? Please specify each. Okay, unsa di ang gipangutana diri teacher, kalibog ko kay daghang lingin-lingin. Okay, ang gipangutana ra gyud diri mga higala kong ginikanan, pila kuno kabuok ang imong anak sa panimalay ninyo nga nag-eskwela pa. Ora na. No? So unsaon ninyo pag-answer? Example lang ko ha, example lang ni ako Nabaron mo'y 5 kabuk bata sa inyo ha. Nakay 5 ka anak. Ang usa nakay usa ka buok nasa grade 1. No? Nakay usa ka buok naa sa grade 3. Nakay usa ka buok nasa grade 5. Nakay usa ka buok nasa grade 7. Dayon nakay usa ka buok nasa grade 9. 5 na kabuk bata. No? Iya, nakabantay mo. Ako ra gibutang tanan diri sulod sa 1. Usa di pasabot aning 1, teacher nganong diri ra maka sa 1. Ang buot pasabot aning numero sa babaw mga higala kani 1, 2, 3, 4, 5. Mo nay nagpaila nila ko kabuok bata ninyo. No? Kung pananglitan ganing usa ra kabuk bata ninyo sa grade 1, adiri mo sa 1. Pero kung pananglitan duha na kabuk bata ninyo sa grade 1, diha mo to. No? So mo ni siya ang babaw nga mga numero. Ang buot pasabot ani pila ka buok bata nga naa aning graduha sa kilid. No? Sige. Apan kung pananglitan usa ra inyong anak na mo grade 1 ra, unsaon man nila kung uban teacher? So para dili maglibog, kung grade 1 ra gani inyong anak, dili ra mo sa 1 sa grade 1. Ang uban diri ninyo itunong sa nan. So sa kinder nan. Grade 2 nan. Hangtod mahurot na tanan diha og nan. Hangtod maabot ka sa grade 12. Maabot na ka sa grade 12 gani og nan, okay na na. No? So kani tanan kani nga resulta buot pasabot nara kay usa ka buok bata sa grade 1. No? Kay na ay naututa nasabta na diring dapita, no? Sunod, D3. Who among the household members can provide instructional support to the child's distance learning? Choose all that applies. Okay. Ang kani nga pangutana mga higala kong ginikanan, nag-identify lang ni kung kinsa ninyo dihang mga dagko or mga adult sa balay nga gipuy-an pod sa bata, pila day mo kuno kabuok nga pwedeng makatabang kaon niya. Kay sama sa akong ingon, mupo ra kay siya kuras kung galing manggani siya mo atong eskwelahan, ug ang ubang oras niya sa iyang pagkat-on kasagaran diha gid sa panimalay may tabo. Mo nang importante jud kay ni nga may baw-an mo, pila ka mo pwede dihang makatabang sa bata. No? So of course, expected ni ang ginikanan na no, except na lang po noon sa katong walay or sa katong naay trabaho.
Pero if naagani usa ninyo ni sir or ni ma'am, nagiusa ninyo ang mabilin sa balay, so expected usa mo sa mutabang sa bata. Okay? Or kung naabaroy elder siblings. So, sa man ang elder siblings, teacher? Mga maguwang. No? So, pananglitan, maguwang nga nagtrabaho na baron, wala nagskwela. No? So, wala na ito nabutang na ito dire kay ang gibutang na dire, na ba siya igsuon nga nagskwela pa po? Wala man. So, pananglitan na siya elder sibling or maguwang pa nga narabaho na or diba na nas college, no? So, usa na sa pwedeng makatabang. Sunod, kung pananglitan na apod ang lolo o ang lola niya makahimo papud sila. O kung muuyon papud sila nga motabang po sila kay kasabot po tanong nga idara na po taon. Sunod, extended members. Unsa rin ang extended members, teacher? Mo ni ang atong gitawag kong tiya, tiyo sa bata, agaw sa bata, no? So, kung pananglitan na ay extended member sa pamilya nga nagpuyo pod kauban ninyo, expected na nga pwede po na sila din mutabang, no? Sunod, pananglitan nag-hire si mama og tutor, no? Or mismo ang yaya baron sa bata maoray mo subay sa iyang pagkat-on. Okay. No? Sunod, nan. Kumingon ganitag nan, dili na ni nato i-check ang uban. Kay buot pasabot aning nan, wala gyoy laing makatabang sa bata sa iyang pagkat-on. No? Masabtan sa ninato kung naadjay mo pili og nan, hilabi na kung ang naara gyud sa balay, ang mama, ang papa ug ang bata. Human ang mama ug papa na narabaho. Ang bata igo ra gibilin sa siguro sa silingan o nabaguroy silingan nga magsige rag duaw baka as balay unsa ba, no? Naman siya kaso ngayong anak, no? So in kaso pod kung na ubutang tag nagrasyahan gyud ka nga naa kay bata nga as early as grade 1 makakat-o na siya iya, arita sa able to do independent learning nga pwede rang walay mutabang na diha makakat-on na sa iya-iya, no? Kana if gifted po lagi ka nga nakay nga anak nga bata, no? Kay pila ra pud taon ni. So in this case ang common nga naagyud tingali sa balay ani mo ang parents. So parents lang akong pilion. Again, dili giniingon nga inyong sundon ha kung sa akong gitsikan. Ug unsa try mo aplikar aning tanan ninyo mo na inyong tuplokon. Okay? Sige, padayon ta. D4. What are the devices available at home that the learner can use for learning? Okay? So muna ni akong gihisgot kaganihan no. Unsay mga appliances or mga device, no? Nga naa diha karon sa inyong panimalay nga pwedeng magamit para makat-on inyong bata. Okay? So doon na to sa pinakauna. Cable TV. Kung saan nilang pasabot sa cable, teacher? Bot pasabot sa cable ka na bang na signal? No? Signal ba ka ng signal nga TV? Na signal, na ay sky cable, na ay sa pamaylaing dihang kuan wala na may ABS-CBN ron kay iputol naman kanang uban pa usa pay lain diha nga naay cable, no? Sunod, kung naabot mo'y non-cable TV kanang walay cable nga TV, no, nga ang ato orang perming makitaan kanang ang channel 2 channel 7 ra nga ubang mga channel karat. Mo na ibot pasabot sa non-cable TV. Sunod, basic cellphone. Usa din yung basic cellphone, teacher? Mo nang cellphone mga higala nga keypad. Kanang tuplokon pa nimo, dili touch screen. Mo na yung basic cellphone. Sunod, smartphone. Mo yung gigang smartphone mo nang mga Oppo, mga Apple, kanang iPhone. Mo na yung smartphone, mga Vivo, mga Samsung kanang matouch screen ninyo mo na gitawag na tong smartphone. Kung naa mo ana itublok na. Sunod, tablet. Ang kanang tablet sa katungwa pa na sayri unsay dagway anang tablet
Murag yapon na siyang cellphone apan ang gidakon niya burag notebook sa inyong bata ang gilapdon o ang gidakon, no? Mo na gitawag na tong tablet. Sunod kung naaba ko mo'y radio. Di man gyud tingin ni mawala no sa atong panimalay na man gyud siguro tay radio. Sunod, desktop or computer. Unsa din ning desktop computer, teacher? Ang desktop computer mga higala kana bitoy no makit-an sa internet cafe nga na TV, kanang monitor niya, na CPU, o wala gitawag og desktop computer. Kung naa mo ana sa inyong balay, hala sige tuklo ka na. Sunod, laptop. Nabamoy laptop. Unya, kung mayon kay mugnan, wala gyud mo'y mga devices sa balay, so inyo ning ayaw ning ituplok ni uban. Kung mo pili mo aning none. No? Sunod, o kung galing na ay mga devices diri nga wala gihisgot pero naa ka, pwede mo motuplok po sa others. Okay? So, sa akong kaso, akong i-apply sa ako ano. So, na ko'y cable TV, na ko'y smartphone, na ko'y radio, na ko'y laptop. So, again, balik ko na ko ha, kung usay gituplok na ko, di po't pasabot mo, gyapon ko na ituplok ninyo ha, dili in town. Ug unsa gyoy mo aplikar diha ninyo, mora na inyong tuplokon. Okay? Sunod, D5. Do you have any way to connect the internet? Oh, naaba kuno kay pamaagi nga makakonektar kuno kag internet, nangutana siya. Kung yes gani ang imong tubag, mopadayon kuno kag answer sa D6, mo ni sa D6 sa sunod. No? Apan kung no ang imong tubag, imong butangan og none diri sa D6, unya mopadayon ka diri sa D7. Okay? Sige. So, sa akong kaso, yes man ko. Naman ko internet. So, yes, akong piliun. So, padayon ta sa D6. How do you connect to the internet? Choose all that applies. Okay. Nangutan na siya. Naaba ko no kay mobile data. Ka na bang load ba? Load ka. Palit kag load. Nya, baka internet dayon ka. Kung ka na, tuklo ka na. Okay. Sunod, napakuno kay imong broadband internet. Unsa din ning broadband internet, teacher? Kana bang mga PLDT, kanang Globe, kana ba? No? Kung nagani mo yung ana gani nga internet, kana bang magbayad kag binuwan ba ng plan? O, kung nagay kay ang ana, tuklo ko na nimo. Okay? Or kung naaba ka kay posibleng lugar gawas sa imong panimalay nga pwede kang makakuha po ng internet. Kung ibutang ka lang ang inyuha ko nung balay, dool ko nung sa library. Oh, yung library na ay free internet, o makagamit pa kaya ka. Example na ha. Or kung pananglitan, dool na baka ka sa barangay. Nga ang barangay naghatag og free internet, o kana maayo. Or dool barong ka sa municipal hall. O, nabaro internet po diha nga libre, maayo pod. Or dili ba, buutan ang imuhang silingan na internet nya ipalakpit po nimo ang iyahang internet para makaklase among bata, no? Or nabarong kay parinting nga silingan nga pwede nimong kaadtuan para maka-internet mo, no? Kung naa gani nga anak nga sitwasyon diha ninyo, inyo po nang yapin og tuklok. Apan, kung wala yun bisag usaan ni ang mo aplikar diha ninyo, inyo rang i-click ang none. Nga ayaw na nag-apila. Okay? So, again, ako nga po na i-aplikar sa akong pagalingon. So, ako, namang ko'y data, ako ko'y broadband. So, kanara kong ipili. Balikon nga po na ko, o kung sa igipili na ko, dili buot pasabot mo po na inyong pilion. Okay? O kung sa radyoy mo aplikar ninyo ang inyong pilion. Sunod, arita sa D7. Arita sa D7, no? What distance learning modalities do you prefer for your child? Choose what applies. Okay. So,
Diring dapita no kibaw ko nga sugod pagsugod nga gawas ang balita nga gusto atong klase. Daghanin yung mga ginikanan ang galibog. Usa kay pamaagi ani step ed no kung pananglitan magsugod ang klase. So mao na ni. Gitagaan dayon mo og opsyon, no? Kamong mga ginikanan gitagaan mo og opsyon. Kung unsa ang mas uyunan ninyo nga pamaagi. May ato kuno ning tagsa-tagsahon, no? Og sabot. Ang pinakauna, online learning. So kung pananglitan na may internet sa balay, no? Namoy gadget sa balay, so okay taning online learning. Sunod, kung naamoy telebisyon sa balay mo, tong gipangutana mo kaganihan, no? Diri gipangutana mo diring dapita, no? Kung unsay gadget na ninyo, no? So kung naamoy telebisyon, o pangitaan nagpaagi sa DepEd nga i-plug in na diha, no, ang mga module. Usa man ang mga module, mga lessons na, no, grupo nga mga lessons nga katunon sa bata, no? So mo na sunod, radio. I-televise ka po na diha, or rather i-broadcast din na diha o kung sa'y mga modules kaya nga posibleng mapaminaw sa inyong bata, mapaminaw po din niyo para makagiya mo, ano ba? No? So, sunod, modular learning. Ito din yung modular learning, teacher. Okay. Ang kaning modular learning, mga higala, pamaagi ni siya nga balibultuho na mo og hatag ang mga lesson, no? Butang ka lang magmugna may og lesson nga muhaom sulod sa usa ka semana nga makatuon sa bata. Oh, muhatag baron mi og mga notes, no? Or posibleng muhatag mig libro. Oh, amo nang specify nga sulod kaning semanahuna gikan sa page 1 hangtod page 20 mao nay tun-on sa bata suod sa usa ka semana. Oh, dalhon sa balay dayon sa bata ang katuno niya. Oh, mo day na. No, mo nay modular learning. Kasagara kaning modular learning ang pagkatuon sa bata ani sa balay ni kasagara mahitabo. Pamuni akong gingon kaganiha, mubo nga oras sa eskwelahan, taas nga oras sa panimalay ang pagkatuon sa bata. No? Unya kanisa combination of face-to-face with other modalities. So basically mao ni siya sa modular learning, no? Nga moadto bali ang bata sa eskwelahan, no, para mo kuha lang sa iyahang mga kinahanglan kung anang semanahuna, balikas ara bali siya moadto sa eskwelahan. Kani example ra ni ha, wa ko gaingon nga mao na gini ang mahitabo kay wala pa gyud anunsyo ang among principal kabahin ani. Mura ni ang mga posibilidad, ha? Laruho na ko. Mura ni ang mga posibilidad, no? Unya, kung naapag yun mo'y laing pamaagi nga gusto ninyo, pwede ra mo click sa others. No? Okay, so ang akong ituplok diri nga pwedeng mo apply na ko since naamang ko internet, ari ko sa online learning. No? Sunod, ari na to sa D8. What are the challenges that may affect your child's learning process through distance education, and choose all that applies. Okay. Ang pangutana ko no diri unsa kuno yung mga maatubang nga problema no sa inyong bata in kaso mo padayon gyud ni ang atoang distance learning. Sensya ni inom sa ko kada tubig. Okay. So distance learning no. Unsa kuno yung masagubuang nato nga problema. So, atong subayon ni tagsa-tagsa, no? Ang pinakauna ko no diri, lack of available gadgets or equipment. So, kung tanaw ninyo, mo na usa sa problema ninyo, wala man gud may mga gadget mo nang maglisod may aning distance learning. O, click na ninyo. Sunod, insufficient load or data allowance. O, sa pasabot ani, wala kay igong budget para ikapalit og load. Saon man gud ma'am, oy ang
ang sweldo sa kung bana iko ra gyud taon sa konsumo na mo labi na karon COVID na. Kung nga na kanya sitwasyon, i-click na ninyo. Sunod, unstable mobile or internet connection. Nalisod lagi kayo diri sa amuha ma'am, kay hinay kay internet or hinay kay ang signal. Kung mo na inyong sa guhabang atubang, no? Atubang nga problema, sige, tuplok na. No? Sunod na baroy existing health conditions. Karon ang buot pasabot ani kung naabay problema sa kalusugan inyong bata, no? Mayong bigong kalusugan, dili buot pasabutan ay COVID inyong bata, dili ka na. Apan naay posibleng mga sakit inyong bata nga mo na hinoy makaingon nga mataptan na hinuon sa COVID, no? Kaya ang gi-release karon sa World Health Organization ang kaning maong sakita ang diabetes o ang sakit sa kasing-kasing dali ra kayo mataptan ang tao o COVID kung naaani, mabata, matiguang o mabatan-on man, no? Kung naataan ning sakita aning diabetes o sakit sa kasing-kasing. Samot na kung ang bata dagan batang usahay makita pud nga bata uban nga medyo hinay og resistensya, samot na nga maigo sa COVID-19. So kung naing ana nga sitwasyon ng inyong bata, kala sige tuplok na siya. No, importante kay kunang mahibaw-an po na namo para at least aware mi nga mo na situation sa inyong bata. Okay? Sunod, difficulty in independent learning. Usa pa sabot ana, maglisod siya katuon sa iyang kagalingon. Samutan pa nga wala pa kaayoy makatabang nga dakong tao sa balay. Ana ba? Kung pananglitan ba ron ang mama o papa na narbaho, ang bata mabilin sa balay, ibilin sa silingan. Nga wala kayo makagiya niya tundo, so muna. Di na po makakatuon og tarong ang bata. So difficulty siya. No? Kung nagay may nga nga problema, hala sige, tuplo ka na. Sunod, conflict with other activities. Pananglitan maron ang inyong bata, dili maka-attendar dayon sa iyahang online class kay tuwa pa na nilhig pag sagbot sa gawas. No? Nya lisod masad kaayo kung siguro kung dako-dako na pud siguro na inyong bata na baron sa grade 4, 5 or 6. So expected na gina sila nga makatabang-tabang na gina sila sa balay. So if naa gani ang ana nga problema sa inyong panimalay, hala sige ituplok na. Sunod kay high electrical consumption. Kung dako mo problema ani nga naarapirmi sa balay ang balay naarapirmi ang bata sa balay, unya kanang online baron ang pamaagi sa distance learning, nya konsumo ka sa kuryente, kung tan-aw ninyo dako kay ng problema, hala sige tuplok na. High electrical consumption. No? Sunod, distraction. So kung pananglitan ning pili mo online teaching, pero mo sad lagi ang bata dali ra kayong matandog kay di naganahan baron maminaw niya na matintal dihag tuplok unsa ituplok niya. No? Dayon, kung pananglitan na pagani ubang problema, no? Nga tan-aw ninyo giatubang ninyo nga wala diri gi-specify kaning others i-click. Natangtangon ninyo. Okay? So ako sa akong kaso siguro akong pilion kaning unstable mobile internet connection. Okay? Okay, ano yun nato sa katapusang dapit sa atoang video tutorial, no? Or sa atoang pagtubag aning enrollment and survey form. So, ang atong sunod tubagon kaning pag-agkong mo uyon ba kita agree, no? Muuyon ba kita sa privacy notice agreement. So, ako sa ning basahon sa in English, kuman ako rang isalin unya sa Binisaya. Okay? So, privacy notice or agreement. I hereby certify that the information given above are true and correct to the best of my knowledge
and I allow the Department of Education to use my child's details to create and or update his or her learner profile in the Learner Information System. The information herein shall be treated as confidential in compliance with the Data Privacy Act of 2012. Okay, usa din pasabot ana teacher. Ang pasabot ani ma'am, no, mga ma'am ug sir, nga kamo kuno ning certify mo, no, ning nagpamatuod mo nga ang tanang impormasyon nga inyong gibutang or gitamla diha sa online enrollment tanan sakto, no, tanan sakto ug tinuod. No, bukod ang DepEd kuno gamiton ang mga detalye sa inyong bata para makumpleto ang maong enrollment, no, para masuod na kini o ma-register na kani sa Learner Information System. Unya sa kinatapusan, sa pagpanigurado diha ninyo nga dili ni gamiton or ipubliko ang impormasyon sa inyong bata para sa pag-confidential lang ani, no? So kung muuyon mo sa nasuwat diri, inyo raning i-click ang inyo raning i-click ang yes. Okay? So diha nagtapos ang ato ang tubagunon sa ato ang enrollment and survey form. So ako dili lang ko mo submit sa akong kaugalingon kay kanang mahugman akong gi-enroll akong kaugalingon so mo error ni siya. Okay? So sa inyong side inyo nang i-click ang submit, kani ang submit inyo na i-click, no? Inyo nang i-click ang submit, automatic naka-response ana nga na-enroll na ang inyong bata, no? Your child has been enrolled. So hinaut unta no nga nakatabang ko no, napo ko'y gimugna pod nga laing video tutorial no, na actually burag na post na to nako ang video tutorial nako sa pag online enrollment pero gamit ang laptop or computer. So ang kanimang kong cellphone ug ang computer lahi og naong. So muning nagmugna kog laing video tutorial nga cellphone akong gamit, no, para mas makarelate diha ninyong mga kahigalaang ginikanan, no? So in kaso gani og aduna mo'y mga pangutana og aduna pa mo'y gikalibgan pa sa inyong na sinati, no, aning ako ang video tutorial, ayaw yun kamo og kamalaka, no? Kay kung nagani mo'y contact nako sa akong Facebook, pwede ra kay mong mo-chat, no? Kung pananglitan gani wala mo'y contact nako, pwede ra kay ninyong i-komentaryo, no, sa ubos aning akong YouTube video na ay comment box diha sa ubos, i-komentaryo lang diha kung sa inyong pangutana o kubagon ra gyud tamo gyud sa inyong kinahanglang impormasyon, no? Sige, unya in kaso pod og kanang maglisod sa buana, ayaw kabalaka kay naapog ko'y Facebook page, no? Nako'y Facebook page, naapog ko'y mga video tutorials dito sa akong Facebook page og pwede sad kay mong mo-komunikar nako gamit ang Facebook page nako. So ako ang Facebook page og YouTube channel parehara og pangalan, Teacher Michelle. So pwede ra kay na ninyong i-search sa YouTube o sa Facebook, no? Nara dito makita ra dayon ninyo ang ako ang nawong. Okay. So muna na, no? Kanang nautunta ko nga nakatabang ko kayo ninyo kamong mga viewers nako nga mga ginikanan o uban pod sa akong mga kahigalaang magtutudlo, no? So daghang salamat. God bless ug amping mo permente and stay safe at home. Bye-bye. This is Teacher Michelle signing off.